Hi mga kaundago, sa mga ligo mig sapa karon yan. Mobiyahe pa mi. So karon pabiyahe mi padung didto ni agi sa mig gasoline station para magpatubil or magpapulta kay layo-layo pud ang biyahe mga kaundago. So from New Bataan, so going to Katiil, Davao Oriental. So mao ni siya mga kaundago sa Compostela ni siya agion sa may Usmeña. So going from Katiil doon sa Aliwagwag Falls or Udyungan River. So mao ni siya ang mga agianan ri mga kaundago. So ma-relax kaayo ka sa kanindot pud sa nature. So greenery kaayo ang palibot mga kaundago, na apay another makita nimo nga mga sheep sa kanang bundok. So anyway, naa siya mga under construction pa nga karsada kay ginapadak-an ni siya mga kaundago because it's a national highway. So going there mao ni ang makita nimo nga mga view nindot gyud kaayo mga kaundago. Relax kaayo sa imong pananaw, sa paminaw nya, dagdagan pa sa kanang kalsada nga nindot kaayo ambience sa palibot. So relaxing kaayo samtang nagbiyahe mi padulong sa Aliwagwag Falls, Katiil, Davao Oriental, which is part of Udyungan River. Dito mi mga ligo mga kaundago. So while nagabiyahe mi, naga-lantaw-lantaw pud mi sa makita namo sa palibot tungod sa kanindot o grabe ka presko sa mga hangin mga kaundago. So kay naga-video man lagi ta mga kaundago, so maayo gani kay naa akong igsuon umanghod mo ay nag-drive. So para maka-focus ta ani sa ato ang pag-video sa mga nindot nga talan-awon while going to Udyungan River or parts of Aliwagwag Falls. So sa dalan pa lang makita ninyo ng mga nindot ng mga falls, and this is the very nice scenery here mga kaundago, the Aliwagwag Falls, the best Aliwagwag Falls. So karon naa nami dinhi sa area or sa Udyungan River, which is diri mi mga ligo because Aliwagwag Falls di pa siya open mga kaundago. So di pa siya open sa public. So diri sa mi sa Udyungan River, which is part ra gyapon siya sa Aliwagwag Falls mga kaundago, kasi marami kasing mga river dito sa Katiil, Davao Oriental. So everywhere may river. So makapili ka mga kaundago kung asa mga ligo. So kami nami sa Udyungan, ilalom sa Udyungan Bridge, and which is mauni ang ilalom sa Udyungan Bridge. And this is also called Udyungan River. So nara mga kaundago, perting hawana gyud kaayo kung maligo ka, pero safety first lang ta mga kaundago. Kung dili ta marunong mulangoy, so much better nga mopili ta sa area nga dili kaayo lawom, kay kana dira nga portion giliguan ni Papa ug ni Anton lawom na gyud na dira mga kaundago. So naa lang sila sa gilid. Hoy, ay pagkukurtog. Ano ba yun? Ay pagsunog-sunog niyan. Tao na magiging kain na dira. Dira raw sa gilid-gilid. Jason bawa jo kalua. Abay. Murag sila na sa dagat. Yeah. Oh, murag na sa dagat. Pagkulit ka, Papa! Si Priya pa. Mayo na lang gani mga kaundago, nakadala tag stand sa ato ang cellphone para makuha po ta sa video mga kaundago. Di po ta pala kansin na mulangoy-langoy po ta na while nakuhaan ta sa video ala kansin po ta. So let's enjoy. So kani mga kaundago, it's part also kay init kaayo ang panahon, hindi kino ko bugnaw. So naarang jud mi sa ilalom sa Udyungan Bridge mga kaundago, napagani ni agi mga sakyanan or sakyanan ra did ay. So pa time lapse sa diri nga side mga kaundago, kay murog taas ra pug kaayo kung ato rang irregular nga video. So time lapse sa diri wala galangoy-langoy. Mao ni ang Udyungan River mga kaundago. So thank you for always watching my videos mga kaundago.